Sa nilakwan, sa nilakwan. Isa pa yung manglupad eh. Sa nilakwan, sa nilakwan. Og ang gwapa mo yung makadaog. Sige, sige. Be. Lahi man tong gabi, lahi man ni karon. Lahi lang ipugsit karon lagi. Lahi itong gabi ipugsit. Sa naman eh. October, dito sa Dili magaling magpatulog si pare Anto. Ay dili na labab ng talawan. Tanawan na si Milahot. Silumo. Di na naman na pre kay nano may sagang. Batig-bag na ito sanginan turok. Joke time. Fresh. Joke time. Yeah. Okay, joke time. Ay sadya ma'am. Nag-vlog me. Camera action. Camera action. Sa nilakwan pa ka sige. Sa December pa. Pilay edad. Ay sinendito na. Uy, gusto pa magimusayaw. Sa Amo kawan na kay mga. Asa man na? January pa. Alright. Happy ka man. Kabangan. Amon tong tiguang. Biya naman na ibra. Kitik ganay. Wa? Nagbra ka wa? Nagbra ka? Kuya mo nagbra. Dili ko pa ita. Mantok ra ka naglaylay ang imong tutoy. Wa naman na expire na. Expire na imong gatas wa. Oh, daghan na namatay na expire. Kadautay na imong gatas. Oh, niya si nanay. Joke time ko nanay, sa kuno imong mga pagkatawa. O sa sikreto nimo daw nga taas imong edad.
gulay. Kaya. Unsa pa? Gulay, love life, unsa pa? Forever. Paman. Pa, napasiri sa bahogan na po. Sa madalitan na tindiran na laagan. O sa imong joke press. Kaya na. Urot na. Katuig ka sa guyod. Nahurot na. Eh, Oh, tapos nagdito pa si. nagpa-joke bitaw ko niya, kada joke 50 pesos. Naghanang magpa-joke eh. 50 pesos, ready? Go! Urot ko ni mo sudo po. Urot ko ni mo sudo. May kapal-apal ka dyan. Taguan ka na. Grabe naman kawak. Ang gihatag wa, pareharap na ako sa undaan. Joke wak. Sa daan mo niya. Oy, wakwak. Pinili ko si Dad, magpabibi ka. Magpabibi ka kung si Dad. No, mahay pa siya mukha no. Kiay. Dadawa kay Suwinta na. Uy. Uy. Di na noon, pag 50.